atong tukion ang sugilanon sa usa ka babay sa Bulgaria. Kini ang sugilanon ni Maria nga nagauluhan, unang Adventist kindergarten. Niadtong 2016, si Maria, usa ka inahan nga nagpuyo sa Sofia, Bulgaria, nakasinati og usa ka lisod nga kahimtang. Ang iyang tulo ka tuig nga anak nga lalaki hapit na mosulod sa kindergarten. Apan dili siya gusto nga ipadala kini sa pampublikong kindergarten tungod kay gusto niya nga ang edukasyon sa iyang anak mapasiugda sa mga bili sa Seventh-day Adventist. Tungod kay walay Adventistang kindergarten o eskwelahan sa Bulgaria niadtong panahona, wala siya makahibalo kung unsaon niya pag-atubang sa kahimtang sa dihang mahuman na ang iyang maternity leave o kinahanglan na siyang mobalik sa trabaho. Usa ka gabi, gipangutana siya sa iyang bana. Kanusa man nimo masabtan nga gusto sa Dios nga ikaw mismo ang maghimog usa ka butang? Nakaamgo si Maria nga tingali gitawag siya sa Dios aron magtukod sa unang Seventh-day Adventist kindergarten sa Bulgaria. Bisan pa og adunay pipila ka mga miyembro sa iglesia nga nagduha-duha sa iyang ideya ug miingon nga imposible kini tungod kay libre man ang mga pampublikong kindergarten sa Bulgaria, wala muhunong si Maria. Nagtigom siya og usa ka team ug nagsugod sa pagpangita og angay nga lugar. Sulod sa unom ka semana, naglisod siya sa pagpangita og building tungod kay ang mga tag-iya sa mga lugar dili gusto nga gamiton kini sa gagmay nga mga bata. Sa dihang unom na lamang ka semana ang nahibilin sa wala pa ang iyang giplanong pagbukas, nakahukom si Maria nga mangita usab og lugar nga mas duol sa iyang Pinoy-anan. Nakakita siya og usa ka balay nga duol ra kaniya ug diha-diha mibati siya nga mao kini ang lugar nga giandam sa Dios alang sa kindergarten. Miuyon ang tag-iya nga ipaabang ang balay ug gani gihatagan pa si Maria og discount tungod kay nasabtan niini nga ang proyekto usa ka bag-ong ministeryo nga limitado pa ang pondo. Sa wala pa niya pirmahi ang kontrata, nabalaka si Maria kung unsaon niya pagsulti sa tag-iya nga ang kindergarten magtudlo sa mga bili sa Seventh-day Adventist. Ilabi na kay adunay pipila ka mga Bulgarian nga dili maayo ang ilang pagtan-aw sa mga Adventista. Apan sa iyang pag-adto aron pirmahan ang kasabutan, iyang nakita ang bana sa tag-iya, usa ka retiradong propesor sa relihiyon ug pilosopiya nga nagbasa sa Biblia. Unya gipadayag sa tag-iya nga nahibalo na siya nga ang kindergarten usa ka Adventist nga institution tungod kay nakita niya ang social media page niini. Tungod kay nakatudlo na siya og piano sa pipila ka Adventist nga mga estudyante ug maayo ang iyang impresyon kanila, malipayon siyang miuyon nga ipaabang ang iyang balay alang sa kindergarten. Ang Colorful Hope Kindergarten opisyal nga gibuksan niadtong September 15, 2016. Gipanalanginan sa Dios ang maong ministeryo ug duha ka tuig ang milabay, usa pa ka kindergarten ang gibuksan sa laing lugar. Karon ang duha ka kindergarten adunay 16 ug 14 ka mga bata matag usa. Si Maria ug ang tag-iya sa balay nagpabilin nga suod nga mga higala. Padayon nga makita sa tag-iya ang buhat sa Dios pinaagi sa kinabuhi ni Maria ug kanunay niyang isulti, ang Dios nagabuhat sa imong kinabuhi. Si Maria ug ang iyang team kanunay usab nga nagampo alang sa tag-iya ug sa iyang bana tungod kay nagtuo sila nga adunay plano ang Dios alang sa ilang kinabuhi pinaagi ni ining ministeryo. Ang 13th Sabbath offering nining quarter makatabang sa Colorful Hope Kindergarten nga magkabalhin gikan sa usa sa ilang giabangan nga mga pasilidad ngadto sa ilang kaugalingong building sa Sofia. Kini nga istorya nagpakita kung giunsa paggamit sa Dios ang kabalaka, pagtuo, kaisog ug pagkaandam sa usa ka tawo sa paglihok aron magbukas og mga oportunidad alang sa Kristohanong edukasyon ug ministeryo. Daghang salamat sa inyong pagplano sa paghatag og madagayaon nga halad.